guys. Ingatan guys. Kung pag-limansito kayo, kung pamubog, ibubo guys. Subawan juga hapon. Hindi mo detergent kayo. Every 4 hours mo lang inom para dali mawala ba. Inom ko kalamansi, limansito kayo. Gilok yung lalamunan. Ayun, nagkamang-kamang. Hi guys! Magandang hapon na guys, kapajas. Maning pautan kay... Pautan dahil? Masa day? Sabi na ko na. Masa day, dili ka nang gaday ko naipakpak. Ano, ginom na iya? Ilang pong ni kabangan pa kasi ni. Ani akan guys, pakpakan guys kay... Kata-kata ko nung gijahang kuwan. Lamunan, tambo man ni. Giugasan naman ni na, sa gibutang sari, pumaning pinalit gahapon. Kaya tumikuan merkado. Bumok naman si Jah. Hindi siya kabangaan. Ano na? Nasakpan. Pag isa katao, nasakpan sa sipuno kubo. Abot mo tayo. Bumok na. Hindi siya kabangaan. Dapat dahil gahapon pa niya siya nikain. Naguna siya guys, kay kamuritsing ko no siya. Ikan pa muna siya taas na napintay. Sabi nga, sabi nga nang bulingit. Muna itimailan sa tao nga kugihan. Bulingitin. Uy, ako kugihan ng bulingit na lang. Muna ka so kaganoon na lantaw nila ni mo. Bulingit ka kay man sila nga sa kakakugihan. Tungod sa mong kagugihan, nasakpan na kasi ulo-ulo. Hindi ka rin nagkaroon. Ako rin ako nang-ganta kayo ng trabaho piwas. Nagkaroon. Marabay bagyong mabot guys. Ito ang lipas-pasan. So tadlaw na piwas sunod pintal sa ubos. Mana mo sa baba, waka nang ibungkag. Nagkaroon man si Jah. Mawa og panington ko anong nalibuhaton bro mga magpundo ko mura mag kapoy kayong lawas ug tanang ko ito maglihok ba di kanina si ko panington mayo wala ra mura gwa tinaw lang ako sipon Dumi kung nakipatihan baka mag-ilim-ilim. kapoy na Mag-ilim-ilim. Ganta, huwag na ibatihan, ikatawan mas sipon. di kaya Hilim-hilim na. Wala. Bugal dyan yung pila ko. hindi, wala ka hindi kita guys, kapag sa taas ipakyan ng kapayas Pasalamat ka na ikapayas na kay sakun. Isa. Katawa mo ka. hindi na kayo mga taon Isa. Isa man. pasino na, sige lang Adyo diagit na mo, kapayas lang. Sana mo rumig abot. Pasalamat ka na ikapayas. Kaysa kang pakitkitan datong puso ka. Dito sa grabe Pagkakani mong ilang puso. Oh. Kaya kaning kapasas, o tanaran ba siya niya? Katong puso, o tanaran po to, pwede po ito ni mong kitkitan. Nungutang nilang hinog naman na. Asa may mong pilihan, ni mong kitkitan, kapasas. Pag tumawa? Ano ba? Ayaw dito. Palingin? Palingin lagi. Hala, star. Is a big star. Star ba ito? Tanawa. Tanawa guys, ang forma sa kapasas. Ano ba itong kanunay sa baan niya, oy? Star. Ang sabot pasabot ka ni Star. Ha? Pasabot ka ni Star. Yung bagyo ano niya. Simba ko eh. Bigis ng bagyo eh. Lumukang po ng bagyo. Bagyo na sa norte guys. South niya mo sa norte bagyo na. Ano sa kaibot pasabot dani? Na Star man si Jah. May kaliwanagan. Walay ko. Walay bagyo dre. Star ng aking buhay. Tanaw, laman o. Leader Big, huwag ko lang mamag mo. Hindi naman siya sa kabangaan.
kapayas ra nagipati mo. Aso sa ugasan sa... Pati mo sa trabahante oy. Dapat niyo mga burger, mga kuan, mga Pizza Hut. Aso layitan ng kapajas. Yung kapajas ba dya? Mas lami pa ning benepisyo sa imuhang gipangandoy. Pandoy. Nga, Pizza Hut upuan, burger. Mga tagay kapayas. Ala, ning anam na kadaka star. Star din siya. Tamis di. Ang say. Tamis. Makarot si mama na ni. Ha, humot na. Wait pa. Dahil tugoy lang. Kan ka kapajas ma? Mukumok na siya, basig makadot ka. Oh, yun sa. Ito sa kuagliso. Mukumok man. Oh. Nung di ka tubuhin. Sao, di ay, ang kuan bagyo. Hotel labot. Baga kay dagong dito. No? Di-appeal ka good sa Ug south, apil ta, ug north. Yay, gahi pa. Humok man. Humok, so wajig pangiton dya. Grabe ang bagyo. Pero, yung nakuan dong kanang nai, wa na nasupir kay, naay ni kuan nga, ni bara niya nga kuan sa adlaw ba. Nahimo na lang kuan, Na pressure. na pressure. Di na siya na, super typhoon. Hindi na siya super typhoon. Oh. typhoon lang. Oh. Good news. Tuloy antas Ginoo. Ginoo ra gajud mo'y magantigo. Ayun. Kabut na sa mama dali ko. Dili niya makaubo. Gilap yung lalamunan. Hindi mo na pabunot ba dyan? Samot mo na dimurag na dimok sa akong kuan. Hanggang tagay sa kwan guys, kapajas. Tagsara ko si punon pero pag-ipunan ko kapuyo mo mga. Nabikil kami guys, ninom ko ka ng tugbugnaw kahapon ba? Parang kaluoy. Ang kalit ng pagkagabi eh. Ano siya tabo doon na? Kaya stingo. Isang klaseng skin. Hindi na, harap paghiwa ako mga ano. Apil ang Manila, Metro Cebu. Asa man to? Yung mao. Ano to? Kilawi ma. Bigahe. Pag isa kaya iwa. Nakadotar lagi ka dada. Tuwing. Humok no. Dada na. Ano na. Ako na. Tinto. Ngumok lang, tumoy rin ito. Nahumok naman si Jabi na kabangaan pa niya. Naday mo diha. Inghapon ninyo diha. Tanan. Guys, kaon ta kapayas guys. Wala yung lingaw. Nilayas na si mama. Ito na pa si Jang Lungga. Ako dire kay mami kuan kay balita. Naglayas. Wala ako. Ito ni butang sarip. Kaya pwede pa nilog. Madina ka? Sakto na to. Asa ni butang sarip guys. Kaya madyo naman niya hot-hotun ba? Ngayon tugas pang tae ba? Tugot ka? Mura mo. Makatawa kong marag buhot akong lalamunan. Doon na ko buhaton, di na ko mapansin. Pero Kala ka panikdik pa ka. ako na kasabang kasilingan. Panikdik pa dito. Kaya nga nakibuhat. Hindi ni mo mapatian. Nagimuhang gipamati. Hindi ko ito mga Bisa gabi ang daga. Panikdik. Panikdik. Bisa gabi ang daga. Panikdik. Kasang lang ng silingan. Nag-importante. Nagimuhang gibati. Nga mawa. Hindi makagmuwa. Ay, pusilan ta na mga silingan. Kaysa kantos kasi mohang gibati. Kasi maadik na nagpanatbot mo nang gisipon-sipon. Kanta guys. Kami. Ang kamadya siya ba kayo pangpakinis? Pagpakuan, pagpalusawog. Pangpakinis ni.
Manong lagi na unggoy ko kan kinis unggoy mura mo lagi. Kano na unggoy, kinis na unggoy. Kinis ka na lagi kulubot magignaw. Black beauty ang mga unggoy, pero makinis sila. Ah, Itom na amis ba? Ito din yung pagkanos puti sa unggoy, gruntad. gruntod manggod. Gruntad pa ka ito. Ah. Huwag mo ka beneficiary ng kapagas? Pangpa kuana. Ang panginlo sa tuang bituka. Kapayas lang malakas. Mo. But ko na. Ay but. Mo dyan naman may batiun pa. Ako ang lawas ng pagkatiyon. So kanina ba wala bigin mo ko mabati kanang ako kanang bitaw kanang nagkarington ko mayo ng pagkatiyon. Anit-nit vlog dito kay panglaba ka. Gamot na gud. Papanglaba. Tubig tangi. Panglaba panilig dito gawa sila magkadini mo batiun na kay buhatan. Huwag na kay maglingkod ra ka na makidagang sakit. Oh. Ano? Wala ka parang wala kang awa. Ang nga gamingan mga nga huwag na kay buhatan dini mo mabatian na gimong mati. Imo padokdok ko Si dito. Ma'am Imo Water. lagi yung pati mo kapayas din pabalik ko na pupunin mo padokdok dito. Mupas mo ta. Pajas dyan din yung timon pero mabaskod. Kung pabaskod mo kapajas, awa. May kaon ka. Kapajas. Tabagin ka o gilok yung lumo mo ka. Ninja. Magilok mo digro na. Awa, ni kan ka kapajas. Andiya, magdamgo dyan kay misa kakas buntong na grabing taasa. Gidaman yun. Nagkaludya. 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 Tambal na. Muna na iway. Nagalasing ko na ba? Muna siguro na yung resulta sa ano-anak. Ayun na. Grabe rin to. Huwag ko na yan nahanagad. Kuya, man yung pinahiyong pamura magdinagdaon. Hindi nga na dyan nabastawa ni anak-anak. Kasi sabi sa mga kung nagabawas ng mga bantay, magluya ka sa mukon ti kado. Anak-anak ba? Yung sa may tos, may nis. Asan to? May tos, Oh. may nis. Tusok mainit parihas. Nabubog. Ang nga, yung liag magas anak-anak. Aral kaluoy ka na in love. Nabali. Nabali siya na po si katawa. Pero ulo to. May pikunay. May pikunay ka na pala bag ikaw. Ano siya na pa in love pa? Huwag ka hungaw. Ngayon man daw na ba sa main love, di makahungaw si puno kubgun. Pag na in love, dawa na kahungaw. Kalukuhan na. Dawa na piyan. Ano natin kabuuan. Parang luod siya. Ang luod siya ka naong. Uwi na anak. Hindi siya sinunaong pa. Ha? Pagising-ising lang pero gipunta. Mahuyog ang kameraw. Medyo ka pa si kumisi niya. Pagising-ising pero gipunta na. Awa na ang jagway kamera mga pak. Awan siya guys, sabay kamera guys, mga pak lagi na. Aba, ano yun? Pagising-ising naman na siya, pero gipunta naman na siya. Awa ganiha, awa biyo ako'y makabangas. Ano na naman ito tambal? Ano nga, sumunit mura pa. Natutor sa'yo. Naku ni Bati ni nga na pa. Pakgun takuri. Ang karoy, nakamuritsing. Ngayon mo kas gabi eh, kapoy doon ka mo. Nakamuritsing, si Dudong Undong. Ano ganyan? Si Dudong Undoy, nakamuritsing. Ang nawa si Dudong Undoy. Nakamuritsing. Bastos. Nanglagpot ng kapayas. Awa, masuhuli. Suhuli niya pa nga Hapda na na! Gusto ba niya naman siya pero kapak ko na. Kapak ko na nanipa na.
Ano pa niya? Nasipat mas kamera. Ba't na ba? Kalamis ka pa dyan. Silang nangunan na. Bantay ka lang dyan. Magluha mo na ang mata. Magluha. Bantay lang man dyan ka lang dyan. Nakahilak na rin sa puno dala. Kasi nakahilak na kasi gugma. Sige na po si tis ni. Ay, murang niya siya gikuhan eh. Gikuhan. Han. Unsa? Ano Unsa na siya? Ano Ano mo? ba? Ako kabawang sa sumpay. Yung namurag ikugma. Wait ako guys. Smile ata guys kay ang mawag kagawanan ba? Yung si Junjun og nay batil mag-uumang ko. Nang ngising-ngising na lamang ko. Pag sana ko magkasakit. Sira. Tapos ito. Sipunin ko. Das ni Agi si mama gisipog si di ubo. Ay una day sigiyan gi ubo din si mama gisigiyan ra naglaga og nawa. Diya ikaduha. Si Jana bawo ngano si Jana. Ano pa na inlap. Ay gilabay ng kalamansi ako. Nanguhit din may mama kuan din ni Halmisito. Kami ito sonos gamay pa mga ano kaning kapajas. Nagkalutong na mong tundog apiling liso. Bawal na. Damlog na ba na? Nandiyan mo inumina na ni kaon ra ba ng kapajas di pang tundog liso. Wala, manurot na siyong tijan. Mag-uupod may naglibang na. Pero minaliliyo nung nanggawas bag aliso sa tayo. Magkabag ba rin motor. Magulag mo. Mitas nanay. Damlog mo na mo. Kuya po na kakuha. Haglukon rami ba? Kaya ba? Haglukon rami. Arong di na magtundog ng liso. Yung mga kuan mo kuno na maka-appendix. Damlog mo. Ayan, pagliso. Hala, miss nanay. Maturot dito yung tijan, harap ng guha. Magambo ko ginong makalibang na tako. Naglibang na, kami nangilihan dyan. Namin mga liso mong gawas, nalipay na ko. Kasi pagkatawag kayo, gilo kong nalaman Kimapil mo tawa. magkalibang. Tumnong istorya ng puro makalibang oy. Kanangin mo ang sipon, gubo, ilibang-libang na, arong dali. Bala ka. Kan ako'y sabaan. Ingon ka, ako'y sabaan. Ikaw maday, sabaan. Ikaw may sabaan di ay. Nawa, nalimaos na lagi, namisa na lagi kang gandaan palagi ko. Bye-bye guys. Nalimaos. So, nako sa mga guys, kay mamalit ni Kujahan tambal.